1 Corinthians chapter 15 verse 33. Do not be deceived. Bad company ruins good morals. Kini nga bersikulo mga kasama nagpasabot nga ang mga tao nga imong kauban sa imong kinabuhi makaapekto sa imong batasan ug moralidad. Kumuuban ka sa daotang mga tao ug mga impluwensya, mahimong madaot ang imong maayong pamatasan. Kini naghatag og paymangno nga magbantay kita sa atong mga kauban kay sila makaapekto sa atong kinaiya ug desisyon. Importante nga magpili ta og mga higala o kauban nga makatabang sa atong growth physically, emotionally, mentally, and spiritually. Have a meaningful Holy Week mga kasama. Kini si Radyo Manuel Duran, Tatak RMN.